nga ang Dios mubalik siya. Moani siya uban sa nagdilaab nga kalayo. Moani siya uban sa nagdilaab nga kalayo aron sa pagsilot niadtong wala mo ila sa Dios o niadtong wala mo dawat sa may balita may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. O mato pa diri mag-anto sila sa silot nga mao ang walay katapusang pagkalaglag. Ipalayo sila gikan sa presensya sa Ginoo o sa iyang mahimayaong gahom. Na try to imagine makaigsunan. Mao ni ang peligro sa tao. Na kung ang tao makaigsunan, dili mo dawat sa may balita o dili mo tuo kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Sila makaigsunan itambog ngadto sa walay katapusang pagkalaglag, mag-anto sila. So makaigsunan hinumdumi ni na naay gi-offer ang Ginoo aron nga ang tao dili malaglag. Kay ang impierno makaigsunan gi-design ni sa Dios para sa yawa. Na mi-rebuild niya makaigsunan. Mauna makaigsunan nga din ang yawa gitagaan na siya og dapit nga din itambog siya makaigsunan sa gitawag og impierno. Sa Bible sa Revelation gisgutan ang dunay gitawag og eternal place makaigsunan kining gitawag lake of fire. Nga din didto makaigsunan mag-antos adlaw gabi so walay katapusan ang yawa o ang tanan nga mga miribildi sa Dios. Tanan bisan ang Antikristo, tanan makaigsunan. Muna na ang final judgment makaigsunan sa gisgutan sa Revelation makaigsunan dunay gitawag white throne judgment nga didto hukman ang tanan. Apil na ang mga tao makaigsunan. Mintras wala pa'y judgment nato, karon ang dapat kita muhukom sa itong kaugalingon. Kaya kung ang Diyos na muhukom nato, makaigsunan, wala na'y makaingog no. Wala na'y makaingog dili ko Lord. Karon mintras buhi pa ta. Hukmi mong kaugalingon. Mo decide ka asa ka madto. Kaya ang Diyos naghatag natong choice. Naghatag natong freedom. Dili man ta robot nga ang Dios mo'y magbuot sa imong desisyon. Igsuon ang Dios naghatag na nato makaigsunan og kining kagawasan na nato busa nga naay pulong aron kita matudluan ta sa insaktong pagpili. So busa mo dasig ko nimo ayaw sipyata ang pagpili. Makaigsunan ang kinabuhi nato sa kalibutan mubo ra kayo makaigsunan. Bisan pag may ka nga mo edad ka og 80, 90, mubo ra gyapon kay na ikumpara nimo makaigsunan sa walay katapusang pag-antos didto sa gitawag og lake of fire. Na makaigsunan diri sa Bible dunay gisgutan makaigsunan sa Luke chapter 16 beginning in verse 22 makaigsunan. Dunay gisgutan sa Bible usa ka taong dato o usa ka taong kabos nga ginganlag Lazaro. Sa Bible gisgutan nga sila parehas nga matay. Namatay ang dato o namatay usab ang kabos nga si Lazaro. Mingon ang Bible og ang taong dato makaigsunan gilubong namatay makaigsunan o gitambog ngadto sa gitawag Hades or gitawag sa Hebrew word og Sheol meaning dapit nga mangiog sa place of darkness, dapit makaigsunan nga usa-usab kina nga gisgutan ng impierno. Nga diin dito makaigsunan gitambog ang tao makaigsunan. Daw sama kini nga naay gitawag og preliminary nga dapit makaigsunan. Kaya ang lake of fire mo na final nga destination right after sa gitawag og final judgment makaigsunan. Muna nga ang Hebrew chapter 9 verse 27 o verse 28, verse 27 nga man is destined to die once and after that judgment. Sa to pa, kung mamatay ang tao insigida, automatic siya matubang sa Dios. Then, ang tao makaigsunan nga naay Ginoo siyang kinabuhi, dadon siya dito sa langit makaigsunan. Sama ni Lazaro makaigsunan. Man siya namatay, gidala siya dito sa sabakan ni Abraham. Now, try to imagine makaigsunan, matod pa dili ka gisgutan sa Bible. Mamatay ang dato. Kaya ang dato makaigsunan, yung Bible, luho siya matag adlaw. Luho siya matag adlaw makaigsunan. Bangkiti, inom, grabe nga hudyaka, kalipay, makaigsunan. Kaya ng Bible, namatay siya
o gitambog siya dito sa gitawag og Hades. Now, naon imong tangawon ang kahimtang makaigsunan na may gali ka og itambog, wala may gitambog nga gidalas taas. So itambog makaigsunan meaning sa matod sa ilang study makaigsunan nga ang impierno makaigsunan naa sa pinakalalom diri sa yuta makaigsunan. So sakto jud ang gi-describe sa Bible nga itambog makaigsunan kay ihulog man. No, matingala ka makaigsunan nganong naamay mga bulkan. So sa mga simple nga study makaigsunan, asa gikan ang bulkan? So gikan sa ilalom. Kung matod pa sa study makaigsunan nga daw kini sama sa breather makaigsunan na nahungawanan sa impierno. Hallelujah. So makaigsunan na makakita ka og bulkan makaigsunan nga nagbilaab ang lapa. Ngil-ngil kita aon makaigsunan. Naasa man ang gikan? Man ang gikan nga kalayo makaigsunan. So usa na as literal nga example na may mong mapamalandungan nga naa gyud impierno sa ilalom. Na din makaigsunan ang Bible na daan nag-describe nga din dito itambog ang tanan nga wa mi dawat sa may balita o wala mi tuo kaniya. Malaglag ang tao nga wala mi angkon kang Kristo. So makaigsunan ang taong dato makaigsunan gisgutan diri sa Bible nga gitambog sa dito sa Hades o matod pa makaigsunan nag-antos sa dito sa labihan nga kainit. Daw labihan kainit makaigsunan o nangandoy na siya makaigsunan og tulo sa tubig gikan nila saro. Kay nag-antos sa labihan nga kainit mingon si Abraham na hinumdumi sa panahon dito ka pa sa kalibutan. Na try to imagine makaigsunan. Nana ka sa impierno. Nana ang kahimtang nimo nga kining totally yun makaigsunan nga pagbasol apan mingon si Abraham hinumdumi sa dito pa kas kalibutan. Dili pwede makaigsunan nga dito na ta magbasol nga naa na ta sa pait nga kahimtang. Sakto nang mga giingon sa mga tigulang nga doy wala itoy magbasol nga mag-una. So makaigsunan ang Bible nagisgot na daan niya na makaigsunan ng tao mapahimangnuan. Na diin dito makaigsunan dapat nga magkagot na lang imong ipon. Gisgutan sa Bible nga dito sa impierno dunay mga ulod nga walay pagkamatay. Na diin mo mulatay sa imong makalawasan. So totally destruction, totally miserable ang tao makaigsunan sa mao nga dapit. Apan usbon ko pagdasig kanimo. Ayaw kahadlok makaigsunan. Kay impierno dili ni para nimo. Dili ni para nato. Gimahal ka sa Dios. Gipangga ka pag-ayo sa Dios. Gimahal ta. Kuno na ang makaigsunan giunsa ka paglukat sa Dios. Gikan sa tunglo sa sala. Tinuod man nga kitang tanan nakasala o nahilayo ta sa Dios. Ang tao kandidato taunta sa pagkahinukman. Kaya makasala man tang tanan. Apan mao na gini ang gitawag good news. Ang good news kay si Kristo mao'y nagtanyag siyang kagalingon. Aron nga mahimo siyang mediator between man and God. Si Jesus gitawag sa legal counsel nato. He's a lawyer. Siyang nangatubang. Siya ang midipinsa in behalf nato. Aron nga ikaw ug ako makaigsunan dili malaglag. Klaro kay Bible na aron dili ta malaglag. Na mo na nga na si Kristo gitanyag kay gihigugma man ta sa Dios. O ang tanan nga mituo kanya dili malaglag apan may kinabuhi. Wala